Ulan. Sino? Baksoy! Usap! Di ba mo? Ang ako motor. Di totoo yan. Dugay man nag-standby sa amo. Ang may motor na ka? May motor ko, uy. Dugay naman ay. Wala na, patimbang ko lang na, uy. Bakit man? Karon pa mako nga may motor ka? Di kayo ba may motor ko? Wa man! Wala, uy. Dugay na kayo. Oh. Sige kay mga tupo ko sila ka Pretonyo. Katanaw sa Pretonyo kay mamisita ko karon makadusi na sad ni. Pre. Pre, pre. Naman way tao eh. Uy, pre. Maayo kay, gawas dire pre. Pagmata pa, pre, uy. Aw, kara ko bati pre kay di ko malaoy. Kay mamisita ta makadusi rin pod ni. Ang mamisita? Oh. Oh, sige. Ami mo motor na pre kay ato sakyan. Uy. Asa ba ka, pre? Di ba di mo ni mo motor pre? Ito na ko ibutang, pre. Wa naman. O sabay sakyan nato sini unya. Ipabisita nato. Wa na may motor. Di ko mo, pre. Wa na. Si Maxi pre. Sige, sige. Mautuya kita nga motor karon. Magkikitan, pre. Nanghambog na to na ako si Maxi nga. Na ako nun sa motor. Ha? Dali dito pre kay. Ako nga to na. Ipatimbang ra ba ko nun niya? Ako to, Ako man ka to. Dari ang pre, di pa matimbang. Maksay, hindi mo kuha na ako mo. Wala ko yung kasakyan. Hindi mo ka, hindi patimbang, ha?